husay sa kalibutan. Ako ipahibulokan ninyo nga ang gipapangita sa Dios kanang gingharian kingaren sa Dios og ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang igadugang ra kanaka ninyo. Walay sikta sa kalibutan karon nga nangita ni ani. Kay malisod ang gingharian pang taon. Gikan sa unang sikta kung una man ka sila, wala makakaplag sa gingharian sa Diyos. Bulahan na lang nga gihatagan ako og jutay higayon nga makamao ako ni kay kani gitawag man nga wisdom. Dini ako magayon kaninyo nga yatag kini sa Ginoo kanako dungan upat kami nagdungan ni ini upat dini sa Mindanao kay wala man dito sa Luzon. So manhatagi sila dito upat kaming nagdungan kay ang sukod sa gingharian sa Dios 1953 sukod ka na. Mga gihatag kani kanamo sa 1952. Una magay na ko kaninyo nga upat kami gihatagan. Si Felix Milgar sa Osami City, si Anastasio Balasi sa Rizal, Zamboanga del Norte, o si Ruben Ecleo Sr. sa Surigao. O ganing inyong ubos nga higala. Sa among upat, nagyataga ni ani, ako lang ang nabilin karon nga ang akong buhat mao ang paghusay sa tibuok nga kalibutan. Kay mo man ang akong gipangayo. Sadya nga magampo ako sa bata pagani ako. Diya sa simbahan sa Dipolog, sa simbahan sa Katoliko Romano. Mulay akong lantawon ang krus nga to sa taas. Nga walay tao. Ngayo ako sa Ginoo, pag-ingon nga Ginoo, wala ako malimot nga diha ikaw mamatay niya ng krus tungod sa akong sala. Pasaylo ako Ginoo. Pasaylo ang akong ginikanan, ang akong mga igsuon, o pasaylo ang tanang mga tao sa kalibutan. Hatagi ako og sa katulo nga tubig nga makaamog sa akong utok aron ako makamao ining tanang gikasamukan sa kalibutan. Mao nga yatagan ako sa Ginoo sa tanan nga gikasamukan, wala ko mangayo anang kalinaw. Kanang tanang gikasamukan kun unsaon nato kana sa paghusay. Mao nga unang gihatag sa Ginoo kanang adlaw nga igpapahulay. Nga mao ang Sabado. Kay dili man Domingo ang adlaw nga igpapahulay. Mao nga ang husay ni ani. Mangutana lang ko sa tanang nagatuo sa adlaw nga Domingo nagpahulay. Kung unsa mang adlaw ang Biyernes Santo, Muray husay ana. O sa may husay nila, unsa bang adlaw ang Biyernes Santo? Sabado ba ng Biyernes Santo? Domingo ba ng Biyernes Santo?
Lunes ba ng Biyernes Santo? Kay kung maingon kamo nga Sabado ang Biyernes Santo, correct mo ni ana kay pagkaugma na ng Sabado Domingo man. Munay adlaw ipapahulay ninyo. Pero dili manalis nga ang Biyernes Santo karon hangtod karong adlaw. Kay nakita nako sa television bad list man dai karong adlaw. Ang Biyernes Santo, Biyernes. Walay maingon nga Lunes ang Biyernes Santo. Kung Biyernes man ang Biyernes Santo, si Jesus gilansang sa krus na ng adlawang nga Biyernes sa alas 9 sa buntag. Sa pagka alas 3 sa hapon, gidughang sa bangkaw si Jesus, mao nga namatay siya. Yan ang hapon, anang Biyernes, siya si Arimatea. Dahil ni Pilato kayang pangayoon ang lawas ni Jesus nga nagbitay sa cross kay adlaw kato nga tigpangandam pagkaugma ni ana adlaw ipapahulay dili sila makalubong ni Jesus kay adlaw man ipapahulay. Mao nga gilubong ni Jose Arimatea ang lawas ni Jesus. Kung Biyernes man ang Biyernes Santo pagkaugma ana adlaw mapahulay. Namatod pa ni Jose Arimatea adlaw nga tigpangandam kadtong Biyernes ay pagkaugma Sabado. Unsa bay ugma sa Biyernes mga kaigsuonan? Domingo ba? Karon correct dayon ang nagatuog Domingo. Malinaw din ang kalibutan. Kanang adlaw nga Domingo pagtuo ka na sa mga pagano nga tao. Kasi nadtong panahon sa 313, bakante ang imperyo sa west. Kay dito sa east, dito man si Liseños. Unya, yan ang pagkabakante ana nilansar si Constantino niya ng 313. Nakakita siya og cross dapit sa kasadpan. Nga dunay sulat nga in hoc signo vinces. Ang kahulugan ana tungod aning sinyal makadaog ikaw. By the sign thou shalt conquer. Munay pulong dito sa in hoc signo vinces. Mao nga gigamit ni Constantino ang krus. Isip ngayang hinagiban. Nakadaog si Constantino. Nahimo siyang emperador sa west. Kaning imperyo sa Roma, ibahin kani sa duha sa panahon pa ni Diocletian. Kay dili madaog ni Diocletian ang tibuok na imperyo tungod kay hilabyang pagkadako. Ang dito sa est dunay imperyo o gini sa west. Mao nga ngadtong tuiga 313 nakadaog si Constantino. Dito sa est sa imperyo ni Liseños nagsulat siya decree sugo nga ang duha ka nagasamok nga tinuuhan Sabado o Domingo kay nag-away man yung mga tao sa niadto ni ana madawat sa state sumala pa sa decree ni Liseños. Mao nga nadawat ang nagatuo sa Sabado o ang nagtuo sa Domingo. Duha ka tinuuhan dito sa state.
wala na isamo. Pag-abot sa tuig 321, si Constantino mismo ang nagsulat sa decree nga kinanglan usa lamang ang dawaton sa state. Tungod natong en hoc signo vinces nga sinyal sa krus nga makita niya itong nagatuo sa Domingo, mao nga giputol ni Constantino ang nanagtuo sa Sabado. Na-implementa kanang balaod pagka 331. Nga hangtod, niabot ang panahon nga nibangon ang pundok nga nagatuo sa Sabado, sumala pa sa kasulatan. Kay giingon man, hangtod ano sa ang pananaon may tungod sa dayon nga halad niya sinunog. Og ang kalapasan nga pagayatakan ilalom sa tiil. Ang tubag sa Dios hangtod sa 2,000 og 300 ka mga biig mga buntag. Apan ang kasulatan nag-ingon nga ang usa ka adlaw sa Dios mahimo nimong isipon nga usa ka tuig. Mao nga kinahanglan imo jong isipon ang 2,300 nga mga tuig ug adto ka magsugod pag-isip niini niadtong tuig nga nigawas ang mga Israelitas didto sa Babylonia niadtong 457 BC. Pag-subtract niya na niabot dayon ang 1843 nga mao kana ang pagbangon sa nagatuo sa Sabado. Apan nasayop lang si Miller. Kay wa man niya tuuhi kadtong sumbingay og ang iyang gisulti dito sa Amerika mao man ang pagbalik ni Kristo nga matod niya magisi ikan sa sidlakan padulong sa kasadpan kay mugawa si Kristo. Dili man si Kristo ang bote pasabot sa Ginoo. Kadto bang pagyatakan ilalom sa tiil. Mga didto masayop si Miller. Mao nga imbis doon na nauntay pagtuo sa Sabado ni adtong tuiga, naputol. Kay si Miller na sayop man. Tungod niya na, hangtod karon, doon ay nagtuog Domingo. Apan, tungod na itong pulong sa Ginoo, hangtod karon doon na po'y nagtuog Sabado kanang mga Seventh-day Adventist. Muna correct nga pagtuo. Correct ang Seventh-day Adventist. Kay kanang gituuhan karon nga Domingo ipapahulay sayop. Sayop kana. Mao nga nagpasalamat ako sa Ginoo. Nagihatagan ako gamay nga kaalam aron sa paghusay sa tibuok nga kalibutan. Muna akong assignment sa kalibutan karon. Mao nga magayon ako nga sayop kanang nagtuo sa Domingo, dili ka na malangit. Bisan pagtanang minuto, tanang segundo, mag-ampo ka mo, di mo dunggon sa Ginoo. Kay wa mo makahibalo sa dalan padilong sa langit. Kung nasayod mo ta sa dalan padulong sa langit, makasulod mo dito. Wa man gid mo masayod.
Kay magayon ako, bisan pa kanang Santo Papa sa Roma, wa gina kay balo sa dalan sa langit. Tinaptapan ginang iyang mata.